Okay, so nakadawat tag comment gikan na tong post nga usa ka principal nga 81 years old, principal siya sa una karon namunit na lang siya og karton para mabuhi. Yang comment atong post nako kani gilaglaag raman ang pension. Kaila siguro ni si ma'am or si sir ato nga principal, kawa mo siyang gilaglaag ra, i-shopping dito, i-shopping diri. Kani siguro si ma'am way gawas-gawas sa balay. Di sila mamalit o gamit, so niya ligo dito ligo diri. Siguro si ma'am di maligo, no, walay negosyo. Basin kani si ma'am nani siya negosyo niya dato kani sila, basin inig 81 ani ni ma'am dili siya mapariha to. Lain-lain tag kinabuhi wata katagan sa panahon, no, daghang ikog na hibaw-an ng mga dato sa una karon lisod na. Ug naapoy mga pobre sa una karon nindot na po ilang kinabuhi. Di man ta katagan sa panahon. Kadto bitong pandemic wa man ta nakasagang ato tanan. Mo nang sayon ra kay ni isulti ngadto sa principal. Pero ang pension sa una pag 20 kung 81 si ma'am 20 years ago, ang sweldo sa maestra kay wala kabot og 10,000. So kung principal si ma'am basin iyang pension ani mga 15,000 or 20,000. Unya na inflation 20 years later, daghang din pwede nahitabo. Pwede nasakit iyang anak, iyang gitabangan niyang anak. Gawas kung selfish na si ma'am katong principal nga di na siya mutabang sa iyang pamilya or wala siya pakialam sa ubang tao. May ganun si ma'am kay namunit siya karton, wala siya gisamok, no, wa man siya nangayo atong babae nga nakakita siguro niya no nga nangay siya tabang, namunit siya para makasurvive, meaning wala siya gihasol. Di ta katagan sa panahon man negosyo, basin nindot imo negosyo karon pero naa ginay mo kompetensya. Bisan ang mga negosyo ang uban na nirado na. Gawas kung tagiya ka Jollibee siguro, basin tagiya ka og airport nga mga dagko kayo, pero kita magsugod ta negosyo, musugol ta ng ubang negosyo at bangan taglaing negosyo. So sa indra kay na isulti, sa indra kay na kuano nga gilaglaag nga day birthday nimo di ka mulaag, di ka mukaon. Kung nindot ang panahon di ka maligo, di na rason nga nung nagkalisod ang tao. Gani mas lisod na kung wa na mo na nabuhat samtang buhi pa ka, namatay na lang ta, wag kita ka-enjoy sa tong kinabuhi ug sa tong hinaguan. Mo na ibalik-balik kung nigsulti kanang imong hinaguan, i-enjoy na imo na tigumon nya, ipuson ra nimo imong hinaguan, mamatay kang wa nimo na enjoy. Nagnegosyo ka na busy kay ka sa imuhang negosyo, wala sa nimo na enjoy ang kinabuhi. Moro istorya, mag-enjoy po ka, magkalisod po ka, wala lagi tay kuan, wa man goy perfect nga kinabuhi, wala. Mao nang kani nga comment tinuod ni para sa uban pero dili ni applicable para sa tanan. Kamo unsa inyo kasulti sa akong comment ani nga comment?